Dali aray ladlag yung isa ka bulso no sa mga tagilubong. Magtawag po kung yung anak kadagkana, brad. Kaon. Problema sa itong itagsakop nga tarong. Bojod. Kena pun usah. Kini ko na pick up. Kubi. Kini mo sundan yun. Dali ko pag unad ya. Unad ulo ko eh. Pwede deh. Pwede bibi. Tulong na bibi ba? Tulong na lang ko ante. Bako lang anak pukot. Ha? Oh. Nana na pamaagi guys. Busog kayo. Nana ang pagladlad sa bunsod. Kato siya, nangibot to siya og pukot. Kay parehaon ato dito nagsapting. Hindi na siya clear. Kanipod, ang punuan, idaw na siya. Aron diha manulod ang mga isda, ulang, limango, pansa, o uban pa. Dayon sama ni nandaw na ni siya. Diha na manulod dayon ang mga kuha. Ay mga guys daw. No, sayo na nila paglatay-latay. Nana ang mga kainday. Na nasudikan na sa tubig. Tara, latay-latayan na nila. Easy ra kayo nila. So kung magladlad ni sila og bunsod mga kainday, dali ra gyud. Ito ang isa nagkuha og kuan. So, dali ra kayo. Almost done. Almost finish. O, diba? Asa nga ito kumbana?
Ana. Ang sabot. Oh, wala na, gisay daw. Han. Sabi dali aray no silata no. An, murag di na gid ni snack. Sweldo na gid ni. Sweldo na gid tani kay sila na may nagladlad. Oh, silang duha ang partner. Partner sila. Kani mga bata, may eskwela pa ni sila ugma. Na. Bisag gasumpay pa nilang muta, mayo na ni sila mo kuha. Bata guide. Bata guide. Ang sa to daw? Bata guide. Matag height daw. O, taas kay ilang pambot. Pambot na sa mga igsoon. Tara, nagubot sila dito. Dugay na daw. Kaya nasangit ang PC. O, diba? Siya, o. O, diba? Compare ang amo ang pambot mga kainday sa ilahang pambot pitin taasan na o diba taas kayo na ilahang pambot o pitin dakuan ang pambot compare sa mo ang gamay nga pambot di man siya yung gamay kayo gamay man siya tanan pero sa mga sakayan mga kainday dako na siya si shark. Oh, di ba? Mo ni shark na mukat-kat kawayan. Mukat-kat upukot. Oh, di ba? So pagpasensyahan niyo na ang busis ko mga kainday dahil paus na paus pa talaga. Paus pa rin hanggang ngayon. Kaya ganito. So, oh, di ba? Oh, malapit na sila matapos mga kainday. Update ko lang kayo pag tapos na. Bye-bye.